Kaway kabayo ano. Sulod man diri dula man ni. Gold tree, I want to tree. Different, but money, ma. Mana kini siya, marga sektor si pernah gyud pun siya pangsyon kay himo man ni siya sa Dios ni kalibutan. Sa tapan na gyud pun siya gamit kay dili man ni siya may itabo kuan kay may kinabuhi gyud pun siya nagi si espiritu sama kanato ng kalibutan. Call! Si Georgie! Lahi man niyang kuan karon. Dagan. Oh, tanaw. Call him! Undo siya. Ano yung tawag diri dapat kahoy. Oh, baying-baying. Call! Huwag kang makulang. Lagi pa si espiritu. Kada isa na to. Nainomdom ko itong sulti sa una ni kuan ba? General Arjando de la Concepcion. Naingon siya ba naman tayo nag-inom. Nya katong na nag-inom. Kasi ang gihimo niya ato, nagpahimo sa kabog. Sos karon kay nabantayan man siya rin naman di irgan di itong nag-inom. Sos gipusil siya, may gani kuno kaya nakabantay siya, kay gawa siya nakabantay, pulutan yung siya sa mag-inom. Moto kan parents to, adlaw ba, Mayo. Dugay na line of 70 pa to. Nya kining mga tao, dili kasagaram dagi sa kasara siya nagpadaping ka sa pastilan kuno. May gani kuno kay na si Platania nangihi wa ko sa kabantay mahian yo kuno siya sa tawana kuno nga biska nagpadaping na kuno siya gihian man siya. Mata nga yung si Lorjano lisa din tao mimingon mo nga kamo wala pa nagsugod ng appearance ako daan ako ni tamnaan ako diri sa admin nagpaabot ako niyo daan wa pa nagsugod ako daan ako hanto pagman mananahibalo ko. Sa Rabinyan International po, muna siya ang gitawag pasis. Kini siya, managing osilyo. Kung ikaw, silyado ka gani, nagpasabot nga tinuray ka nga yung tao. Kung kini siya nga silyo, natato sa mulawas kay ang papel nga walay silyo, piki ka na. Apan ang titulo, nga doon na silyo, napasabot nga original ka na siya. Dili ka na siya piki. Ang kalibutan na. Asya kini siya mo na giingon diri nga gihimo na ko na sa kaniadto. Ni welcome. Daghan manguta depende magud sa atong research. Kung hilig ka nadyo kay makatunan nga kuan. Basta call, ingon ang inchik, wala daw pang ax. Na mo na karon ng material karon ni kuan General Arjano de la Concepcion. Akong kauban. Mo ni sa una na kuan dito sa Maputo. Kini siya sab siya dito sa Cebu sa una. Mo na nagirmitan nyo dito sulod sa 40 ka tuig. Nga mismo unggoy dili makaabot siyang gipuyang kahilabi ang kalisod. Gipari sa diri ni Divine sa Dinagat Islands mo tanom siya kamot kalibre nga ang kita kon sa kalibre yung kita murag paa kadako. Dugay nga panahon sa dili mo kaon matugin sa ni Divine Master Bin directly senior do. Balik sa kaon kay pag paabot sa panahon nga dili ta mga on dili na sa ta mga on. Apa na mataw sa Davao daghan man kay nanonood niya diri mo to nga gipabalik sa Davao. Kini kan siya nanan sa Davao pero napuni siya karoy do na diri sa kuan Santo Niño sa ako sa Basilisa Dinagat Islands. Mo na yung material jud ni General Arjano de la Concepcion. Na makita ninyo. Mo ni naghatagan ako ini Batuara. Sa panahon siya po isang discuss kanako kaniadto. Na kining Pilipinas gisurbi na nila ni sa tanang mga general kaniadto. Nya gani kanang Spratly Island sakop jud kan siya sa China. Apan wala lang nila gikuan ba kay kun ilugan ang taga China matud pa niya. Dapat dili kay kanari lang kung anong kaso lang ni claim lang sila sa kadugay nga panahon. Mo ni mong istoryan nga ato kaniadto. Nga kanang Spratly Island sa China jud sa kay mo na sa panahon sa pagsuri na sa mga general. Mabitaw kung nakapansin mo si President Rodrigo Roa Duterte halos wala kasi ni kunana niya. Anong Spratly Islands. Kaya ang tao kung ikaw jud tagyan mo claim jud ka kay ikaw may tagya. Ang kalibutan na mo ni siya akong mga mixing sad nga akong gipakuan nga mga assorted
ng mga tambal. Namiss na kay mo? Kay No. Still? Halo man na? Daghan nga makuha na akong ipangkuhan. mo? Mixing na ko. Ah, Amo yun ni siya ang dagway nga daghan yung kukuha na nailado. Apan kini siya katang isip ra yun ni siya good describe lang ni siya ni Leonardo da Vinci ang panagway ni Jesus Christ. Pero daghang nito apan ang tinuod jud nga Jesus Christ ni baliwala lang nga makita man jud ninyo. Magunitan, mahikap. Amo ni siya nga kuan karon ning kalibutan na. Akong ID. Sa akong pagka General Spiritual Investigator sa kapunungan sa PBMA. call natin. Kinisa na kuan ko sa kuan flag sa Pilipinas o kuan tower Sa cottage ni Miguel. ni Dr. Rizal Pundasyon Natin. dito ko countries. Mao na ni kalibutan na kasi klase man tao kuan nakatunan studio. Pero karon nato na yung masuta karon kung kinsa jud tinuray nga Ginoo o Dios ning kalibutan na kana bang mga tao karon nga ni barog o kini jud na nadala karon sa Robinyan International o kinatulo ka persona sa Santissima Maria si Divine Master Beat Indirectly Senior Master King of all Kings Master Bimboray Junior Divine Grand Master Master Madonic Universe may bawaan dyan na to kung kisa yung tinuray nga na Diyos o Diyos kay ining kalamidad karon nga palala na ana na to maila kung kisa piki o kisa tinuod makaabot na to kung kisa mabilin dyan kay palikunan yung bakos ng kalibutan na palikunan na sa itong lawas kay buhian na mitatanan kay di na matakaya i-control sa itong Pangulo sa Pilipinas basta ako wala nasad ko ng kulang nga nakanin niya wow kini siya ang kanpod pasis sa PBMA kana silyo kini siya ang butang kana sa mulawas kay kung original yung kang katawan silyado yung ka bilang isa ka PBMA mo ni siyang silyo sa PBMA o kini siya mo yun siya po ng silyo sa Robinyan International mo na siya yung original yung ka nga tao nga titulado ka na yung ka silyo dili ka piki dili ka kolorom nga naglaroy-laroy sining kalibutan na mo na ako wala na sadyo ko nagkulang na kaninyo gihimo sa nakutanan pero kung dili mo to kaniadto nako karon dili gyud mo to basta ako di makinangon sa man ang dagan sa lakat sa kalibutan dili na ko niyo basog labaw na di niyo basog si Divine Master Beat Indirectly Senior Master King of all Kings Master Bimboray niyo Divine Grand Master Master Madonic Universe kay Jimmy Vanilla Limpot Pro Star General Hospital Investigator nga ni Barog ug nagsasig na paibalo kaniyo sa unod ug bunga ug nilugdangan sa kapunungan sa PB yang giumol ug gimugna gikan kaniadto ug hangtod karon mayong buntag matag usa nga kanato bininyagan og walay bunyag diri sa kalibutan iyang gimugna og giumol sa tanan-tanan. God bless to all. Sim ka, na-medical. Isa ka pag kana. Gihimo na kang Buddha. Hanggang sa muli basta ako wala na ko nakulang sa inyong tanan.